For today's video mga ma'am sir, dili ni pwede biyaan akong palala mga ma'am sir kay abot na ko gani kay nangita kog sudanon gikuhaan niya og isa mga ma'am sir kay gigutom daw sig maayo. Unang biyaan din ako diri mga ma'am sir na sira isa dili pagutman. Awa gatong aga iyaw sa isa diha tan-awa niyang kalaki diri. Tisngi lang babaw. Ani pag-abot ako diri humanag himulbol. Oh wow. Ay di pa crispy na. Napa dito kumama pod nagpanit siya og kanang kapayas kay kapayasan niya ang uban. Nang ini ko angay kumpiyansaan ning bayanan niyo. Mag-ihaw rag manok re. Gutom kayo. Na gutom ra kayo di ni pwede pagutman yag biyaan ako. Gusto ning pabusgon naan. Oy kay dagan nagpatog manok. Lami bang manok pato? Lami sup-supang mata niyo. Pato na gagmay lami kay ihaw. Oo. Yummy. Mga ma'am sir dako kay pa mga ma'am sir. Grabe ko an. Mga ano naman mga sir kay mana na sila ampo nangaon na sila sugod. So dan dili ay sa hinangol dai. Mama ba? Padoon. Kalami. Lami aning ato ang tanay. Ato ang binuhi lah. Amang ipatong ang harina sa babaw. Ano ni? Samaran? Samaran pa? Perfect bro. Aku geram sana kanisa. Ang pag-aan Hinog man ang nahiwa ni mama. Hinog niya. Ang kaon lang ka. Wala magkukuhin mo yung makuha ka mo. Hinog? Luto. Dali mga kabud. Mama pudab. Mama ba ko hindi unod ba? Asa lang nyo? Magtinibok saan ba? Oh. Luto? Nawata akong plano. Nabot na sila dyan. Di lang dahil sa buwan. Marangagon sa selfie ba kaya ka? Nga sa buwan mo. Pa. Kaya akong plano sa amin. Una na ko i-fried. Ako siyang kabukayan. Yan i-fried. Paano upusin sa harina. Pangagda pa ma. Gusto mo ako. Ngaon ka. Balay. Isa may balay. Lare? Ito Ano ka si mama? Ngagda ba? Maha di ay. Mahaw pa niyo ito. Maha paniod doon na ni. Nga ba?